Dati sa Radyo Ukay, Dr. Sakay Halina. Hi, Doc. Good morning. Live, gakisi-kisi. Mudugo pag yun, si Doktor kagabi ini. Sa doktor sa kahanginan, giposisyon ako usab ang akong mga lights diri mahigala para magwapo-gwapo pag ko. Kay daghan kayong mo complain nga, Dok. Pangit man ka kay Facebook, Dok. Lighting na doy, sa lighting no, dili na. Oh, na ninyo ha. Diha pa lang. Wala nag-focus ang doktor dito sa complaint sa pasyente. Ingani man gud na mahigala. Ang akong protocol gyud mahigala, mangutana gyud ko sa pasyente ba nga. Noy, kung sa may kibati nimo noy. Kay kanang isa kanang pagtubag ninyo sa pangutana sa doktor nga unsay gibati nimo noy, ma-focus na natanan ang akong utok didto sa imong mga sakit nga posibilidad sa imong edad. For example, mayong kag sakit ang ingon tong pasyente nga di siya kaihi. Unsa may akong isipon? Ha? Dili ko mag-isip sa imong kasing-kasing noy. Dili ko mag-isip sa imong baga noy. Pugong ba day ng ihi nimo kung nakay ubo? Kung ba day na imong ihi kung nakay sakit kasing-kasing, wa man. Ha? Ngano na mag-examine man ko og cholesterol nga wa may labot na dito sa akong examination. Tungod kay libre himuon lang yun. Santa Cruz Digos ay. Gihimo tanan except sa katong importante nga diagnostic procedure. Unsa may pinaka-importante? Ultrasound sa iyang kidney o sa iyang pantog o sa iyang prostate. Ay, practical na siya ba? Rational ka na siya ba? Ngano man nga ipa-x-ray man. Request pag yung CT scan sa whole abdomen. O, gipagasto lang yun nimo ang pasyente sa mga laboratory nga dili mao. Ay, Santa Cruz Digos. Hapit na magawas ang P. Ni Digong. Wala mahuman ang problema diha mahigala. Diretsada tanan examination. Ambot lagi examine ba siya kay ingon man ang pasyente nga wa gyud sa guniti sa doktor. Pag human sa laboratory, balik in taon ang tigulang, dala-dala og papel, isa na siya kasimana di makaihi. Pagbalik niya, gitanaw ang laboratory, noy, wala makisakit diri, Santa Cruz Digos. Unsa naman na ron? Nga iyang complaint, wala man gi atubang. Maayo na lang kay naay usa ka doktor nga nang matanan siya, unsa man day imong complaint noy? Mao nay isa pod ka problema mahigala. Ngano? Maglain-lain ang doktor makatubang dito sa pasyente. Unsaon pag follow up ang medical treatment mga manang. Naunsa naman ning Bisaya nagasintro sa follow up noy. Dili nga isa ka hatag og tambal ayo dayon ka dili. Na siya follow up kay kung tama ta imong tambal imo pa mang hunaon-naon kung naabay side effect ang tambal imong gihatag. Kung mo padayon ba ang kagaw, kung naabay laing problema ang pasyente nga kinahanglan kambyuhan ang tambal. Itams? So kinahanglan i-follow up. Maayo na lang kay na isa ka doktor nagtan-aw sa iya. Hikap, gigunitan ang iyang tiyan. Pagtan-aw sa tiyan mga manang, isa na gud siya kasimana wa kaihi, magtulo-tulo lang taon ang iyang ihi. Di ang pantog puno na kayo ang iyang pantog. So, niingon ang doktor ikateter. Dili siguro ang doktor ang nagkateter, kay ang nurse siguro gisugo. So, gikateter sa nurse. Dili man tanan mga nurse, mga mangnong, mga manang giayo og training nga magkateter.
urinary catheter. Kanang sunda ba sa Bisaya pa. So gi-attempt sa nurse. Nigamit siya og French 20. Pinagamay-gamay ra na siya kayo kung kumpara sa uban nga catheter. Pero tinglog-log dito sa nurse, gisakitan na ang pasyente, di niya masulod. Di niya masulod. Nagdugo-dugo na lang kung kinatao sa pasyente ba. Di niya masulod. Kahuman na po laing nurse daw. Gisulod. Di niya po nang kasulod. So nipalit og nagpapalit na po ang nurse og gamay-gamay. Nakapalit og gamay. French 16. Gisulod sa nurse. Dili gyapon niya masulod. Gi-attempt sa doktor. Di po siya kasulod. Kung sa may gibuhat, ipauli ang pasyente ba? Santa Cruz Digos. Ay sus. Ay. Naunsa man ang pasyente. Unsa pa may ang buhaton nga wa man siya kwarta. Giingnan man siya sa doktor og nurse nga mauli. Ani uli lang po siya. Niabot siya og 3 ka bulan mga higala. Di na siya kaihi. Sige pagdugo iyang kinatao. Kung siya gibuhat. Balik taon siya dito sa ospital. Pagbalik sa ospital mga higala, ratsada na pong laboratory. Gikan sa creatinine, FBS, ALT, cholesterol, tanan gipanghimo. Ha? Pagtanaw sa creatinine mga higala, niabot naman og 900. Unsa may gihimo? Ha? Gi-start og dialysis. Santa Cruz. Ay. Ako lagi hapik gyud ko magawa sa akong pay mga higala. Hapit gyud ay. Gi-dialysis mga higala. Ha? Gihamuan og abisyan sa iyang left arm. Gi-abisyan, gi-dialysis. Tulo siya ka bulan, gi-dialysis kada semana. Ha? Kada semana. Wala gi-address ang iyang pag-ihi. Naminaw man siya sa doktor sa kahanginan, giingnan siya sa iyang silingan, ay noy, adto kang doktor kagapi, bahala nagmahal, adto kang doktor kagapi noy. Pag-abot sa klinik, mahigala, kahilakon ko mahigala eh. Nakita na ko iyang kinatao ba? Nag-addition na, nabarado ang iyang kinatao. Ang katong agianan sa ihi ba? Sa kinatao. Eh siyempre, nagkasamad-samad ko to. Di, abot kag 3 ka bulan, mubarado man na ang kuan. Urethral meatus. Kana ibang abrihanan dito sa kinatao sa lalaki, gani. Kanang urag lips diha gamay. Sarado eh. Ingon ko sa tiguang ba, pastilan ni Monoy, ay, luoy man kay ikaw eh. Ingon ko nga, ano man taon nga maabot magkagingani. Ha? Luoy kay ko sa tigulang mahigala. Ingon ko noy, atong himuon eh kung sa atong mahimo ha. So nagpapalit ko French 20 catheter. Mao na. French 20 nga catheter. Wala ko nagpapalit og gamay o dako kay kung gamayon nako ang catheter mahigala, di na ako evacuate ang ihi niya nga niabot na sa pusod ba. Ang iyang pantog niabot na sa pusod. Sus. Pastilan. Yung kunoy, wa di kay ihi na pila ka bulan. Sus, pila ka bulan na dok, sige lang og dialysis dok. Inko ako sulod sa catheter no, sugot ka noy. Mudili ng tigulang ko sakit daw kaayo. Ako himo noy. Kung sakit gani sulti ilang ko. Ha? Kay butang na tog anesthesia. Di hinahinay na kog sulod may gala. Ay wala lay abuting minuto ba nasulod na kong catheter. Ha? 20, French 20 na siya, dako na siya nga catheter ba, nasulod na ko. Unsa may pagsabot ana may gala? Ha? Mismanagement to ba? Kung Amerika pa to, malpractice oy. Sigurado. Naka-evacuate kog mga almost 3,000 liters may gala sa ihi. Napagawas na ko.
katong naong sa pasyente nga peting los para niya basta lagi ang itom mata na lang may itom aton sa iyang naong uga na kayong panit pastilan ingon lagi ko sa akong sarili nga kaluoy po ng pasyente nga dili mao ang management medical management no luoy kayo makaingon magyud tagyud nga asus magawas lagi imong pay kung kibulo ka kung sa inay tabo ba mag 1 week karon may gala ang pasyente nga makaihi na pag uli nga sa wa pa siya mauli ningon ko sa iya noy tan-aw na nako ng gihimo nga ultrasound kay pagka second time niya adto sa ospital gipa-ultrasound naman siya tan-aw na nako ng resulta sa imong ultrasound ay sus pagtan-aw na ko may gala dili dako ang iyang prostate ba munay rason nga dili makaihi man gyud sa tigulang grade 1 lang ang iyang problema lang yun kay UTI lang ba kay mag UTI magug ka may gala isa man na siya sa rason nga magbara imong pantog kay hubag man bisag asa mga na-infection sa lawas muhubag man gyud so ang iyang prostate grade 1 walay problema sa barado kundi UTI ra gyud unta to ya kay di pa dugay-dugay po siguro niya tambal kung sa may naitabo di na yung hinon sa kaihi unta to kung nasulod ang catheter dayon pagka tiaw mo nakaabot siya og 3 ka dialysis every week just for the reason nga wala masulod ang catheter wa di na ko ni siya himo-himo may gala kay nga namang mag-istorya man ko gabok sa inyo diha nga wa man ko makuhang kwarta sa inyo kung akong himo-himo ra ni may pagmatuog ko no Santa Cruz Digos ubalik to ang pasyente karong adlaw o sunod adlaw kay akong tanawon kung ni-resolve ba ang iyang UTI plano na ko kuha ng catheter unya usab mi og kanang creatinine kani nga sitwasyon may gala usahay kung di pa lang lagi ko Kristiyano ug utok may gala ako mo initiate sa malpractice ba kay ang isa sa weakness sa public isa sa weakness sa public health di gyud ko musulti sa unsang ospital na kay grabe gyud usa sa public health weakness kay ang hierarchy ambot lang sa Bisaya sa hierarchy ang pinakaubos nga animal sa hospital mo ipatubang sa pasyente nga wala man gyud na siya'y hinanawan sa pagmanage sa usa ka pasyente musunod man gyud na sila sa diktasyon sa ilang mga higher ups sa amo man gud sa hospital mahigala muramig nagranking ang among tawag dito sa among mga pinakamanghod mga lowest animal ang tawag namo ana kaming mga tiguang pinakatiguang nga animal sa hospital nagpasabot nga kaning mga lowest animal mangutana gyud dito sa tigulang nga animal nga dok tama ba ning among gihimo dok ang kaning public health may gala walay ingana magpasagad og hatag og tambal og management sa sakit sa pasyente nga walay confirmation sa ilang residents sa ilang consultants ambot unsaon na siya tiguang naman ang ilang mga doktor diha kabalo sila nga di gyud na maayo gyud kay unsa gyud hinanawan sa intern unsa hinanawan sa intern nga mo pataw tagpag-eskwela maski pag memorize niya niyang libro dili pareha mga manong naman dili pareha unsaon naman na be na supposed to be
ang amo dito sa pag-eskwela lang ko sa University of Santo Tomas, Mayagala. Kada pasyente na mo makita, before mi mohatag og reseta, before mi mohatag og reseta, muadto mi sa among resident. Nangutana mi sa resident, sir o doc, na kay pasyente nga 35 years old, nagsakit ang puson, o 60 years old, nagsakit ang puson. Unya, akong findings mao ni. Tama ba di akong diagnosis? Pag maingon siya tama, unsa may imong medisinang ihatag? Isulti na ko unsa akong medisina ihatag bago ko maghimog reseta, may gara. Bago ko makahit mo reseta kay na-assign man ko sa Tondo General Hospital. Tiyaw mo na, kada pasyente na ko tan-aw nga akong estudyante pa ko, muadto ko sa akong residente, mangutahan ako kung tama ba ni akong tan-aw sa pasyente. Sa atong government hospital dire, wala. Ay, kung inyong sultian ninyo nga ako'y mag-medical director ha, kaya di ko madawat ba? Asa? Asa? Sinduan ka lagi nga na, niyang patong-patong imong responsibilidad. Ayaw na lang taon. Mao na siya, may gala. Moingon ko, pero ninyo mong makadungog sa ako nga, ang medical service sa Pilipinas nag-deteriorate. Nag-deteriorate ko sige. Ambot lang kung saan na siya, may gala. Anyway, tiguang naman ko, mahapit naman mo retire, bahala naman kung saan na ninyo. Pero ako lang gawas lang akong hibawaan ba nga mali. Lagi. Makapod. Di lang ka na may galak, kanang pasyente na ako makita. Sus, pasti ng luyas pasyente. Mali ang diagnosis, mali ang laboratory, mali ang treatment. Ay, tiyaw mo na. Walang kaihi. Na-dialysis na. Pastilan. Unta to, pag di masulod ang catheter, butangan og dako kayong karayom sa puson, gihimong cystoclisis o cystostomy, di makaihi dahil ang pasyente. Nganong gidiretso man og dialysis be? Nga ang rason nga ni saka ang iyang creatinine tungod kay di man siya makaihi, di man siya makagawas ang ihi niya. Una unta tong pagitaag-agi nga makaihi ang pasyente bago i-dialysis. Ako pong huna-una, asa man day ang mga consultant ani? Nasugot ng buot ba day ni ang residente naghimo og ABC nga dialysis, walay without confirmation sa consultant? Unsa may nahitabo day ana? Usay lagi may gala. Ako di man gyud ko hilom-hilom man gyud ko gyud sukad sa pagka-doktor na ko no. Di man gyud ko mang apil-apil ang ubang doktor, bahala kung saan na ninyo yung pasyente, inyo bitaw ng pasyente, di man ako. Pero sabi ba, madismaya gyud sa ginahimo sa uban. Ambot lang. Isa lang ni siya ka pasyente akong ginaistorya, pero halos kada adlaw makakita kog pasyente nga mali ang ginahimo sa pasyente. Na isa pa. Before ko mahuman ani may halagang muntaga ba. Taas ng kaing kriya. Taas ng kaing creatinine. Butangan og tambal tag napulo ka buok. Paingon sa 15 ka buok tabletas ipainom sa pasyente. Tanan tambal may gala, nephrotoxic, pasabot nga dauton yun niya yung kidney. Tanan, pati tubig ba? Unya imo pang tabakan og tambal nga katakot-takot. Unsaon pagkaayo ang pasyente nga bisag ang creatinine tag 200 tag 300 lang, di walay pag-asa na niya nga maayo na siya. Bisag kung saon di mo nung bisag kung saon i-evaluate. Ambot lagi nung anong di man na nila evaluate nga halos tanan tambal mo tubig, nephrotoxic ba? Ay, ambot. Mao ni siya may gala nga. Usay, madismaya gyud ko kanang makita man gyud ko sa akong pasyente nga
May nga dok, nganong na-depress man ka dok. Ay, di ba ka ma-depress ana nga basic man na siya nga basic man na siya nga knowledge sa pagka-doktor. Mo graduate ka sa medical school, kay balo na ka kung saan ang nephrotoxicity, ha? Amount of medicines that you're giving to the patient, unsay reaction, drug reaction, interaction, cause side effect, contraindication, kabalo ka na ba? Giunsa niyo pagpasa sa medicine, ano pag yun? Pwede ba day ang 4th year medical student na higala magtambal og pasyente? 4th year ha, 4th year medical student magtambal og pasyente, dili. Supposed to be kay medical student na siya, na siya under the supervision of the intern, na di pa pre-board pa na siya, wala pa naka-board, o ang resident nga naka-board na. So they are not certified doctor. They are not. So supposed to be igo na sila maghimo og history sa pasyente, ihatag sa intern, ang intern mo qualify sa iyang history o possible management bago ihatag sa resident nga full-fledged licensed doctor. Sige daw, pangitae ko og kuan, lusot ana mga manang nga naamo di sa public. Naabay gipa tagaan ba o pribilehiyo ang 4th year medical student nga magtambal og pasyente. Wala no? Nagahulat lang yung mong disaster ba? Nagahulat lang yung mong disaster. Makaabot mo, makatubang mong pasyente nga puro kaso ang itubang sa utok. Wagtang mo ba? Wagtang mo. Kay sigurado gyud ko ani maabot ang panahon nga sa Pilipinas, tanan pasyente puro na lang malpractice. Kasuhan mo. Sa una pa lang, the 4th year medical student has no license. Has no license to practice medicine by giving prescription. Wala na siya. Maski pag diagnostics lang gani, dili. Di pwede. Pati intern, dili pwede. Dako kay ng provision sa Republic Act ba? Ngano man nga pasagdan man ninyo mag-atubang sa outpatient department, sa OPD. Sige daw. Ngano man nga sila man nag-atubang diha, mo nang frontline diha sa public hospital. This is very wrong. Supposed to be ang inyong residente, bulingkod po dito sa likod, nagamanay sa tanang consultation nga ginahimo sa inyong students o interns. Ay ambot. Ambot lang supposed to be action isa sa Department of Health, sa society, Davao Medical Society. Let's not address other cities. Sa ato lang. Davao Medical Society should look into it. Mutanaw. Ngano unsa may nahitabuan nga 4th year na may nagatambal sa mga pasyente. Kinsa may nagsuguan nila? Kinsa nagsuguan kinsa may nagpaalaw So, kamo mga tigpaminaw lang kung mahigala. Di ni pangdaot ba? Kinahanglan i-correct gini siya gyud, or else daghang kay mga matay ba? Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.